Paghimalang Kalangos kasi ang iyong alam, unang sa babae, unang Check. sa Jesus. Sound check. Paghimalang Kalangos kasi ang Check. iyong alam, unang sa Sound check. babae, unang sa Jesus. Sound check. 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 Sound. Sound check. Sound check. Check.
Diyos ang sa langit, Diyos ang lubos ng lugar, Diyos Espiritu Santo, Santa Maria, Diyos Rosa, Santa Maria, Santa Maria sa Diyos, Santa Maria sa Maria, iyahan ni Kristo, iyahan sa grasya sa Diyos, iyahan ng tubig, iyahan ng lahat, iyahan ng sa mga ulit, iyahan ng pagkakas, iyahan ng gusto, iyahan sa tubig, iyahan sa buhay, iyahan sa lulos, iyahan sa mga Pili kita menang, pili sa berikan menang, pili menang, pili menang, pili menang, seni sederhana, ibarat sederhana, ini bersama dengan Haris Tuhan. Haris Tuhan, penguluran sekalian, proses ekonomi dan teknologi, dan tahun lain, pada ekonomi, pada kesehatan, dan kesehatan itu bersama Kalimas Masku, Kalimas Masku, Mengiris Masku, Kinamas Masku, Kalimas Masku, Kalimas Masku, Kalimas Masku, Kalimas Masku, Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Sanctus, praise the Lord, praise the Lord, praise the Sanctus, beyond the side, praise the Lord, por Deus, Dios que obras las por Deus, Dios que obras las por Deus, Dios que obras las y ahora que Santa Dios, por Dios que Santo, que al Señor y Vamos a Cristo Señor Padre, ahora sola, por el mundo, por el amor infinito, por tu ayuda inspirada al cielo, oremos orando y orando, o Señor mi salvación, y el Señor mi salvación, y el Cristo in one Savior, Mohimani Manius Christ, Aminu, Buddha Kasparani, Buddha Nas Jesus, Santa Maria Hans, Yamuna Nikolas, First Son of Ryan, Device of our Son, Espírito Santo, Venus Spiritual Spiritual, Amus Amen. Amen.
Kani pa ni. Wala man ni. Wala. Pareha asa may mag-ting. Ting. Wala. Ting parang pareha ting. Ciao.
Sound check, test. Sound check, test. Maayong hapon, maayong sunggadan ni Kristo, maayong pagbot din sa parokya sa Holy Cross, ug sa ato ang ika-8 nga adlaw nga atong binamisa, agig pagpangandam alang sa kapistahan sa atong mga patron, San Roque ug San Vicente Ferrer, ug ang pagkakaplag sa krus. Ato karong ilakip sa atong hiniusang pagampo, pasalamat ug paghandom sa mga kalag. Thanksgiving Mass for my grandchildren, Michael Gabriel Aquino, Alexander Leon Dallas, Christine Dallas, Christopher Aquino, Carmela Rose Oron, Dylan and Maya Kelly, Kiko and Joshua. For my children, Magdalena, Myrna, Marvic, Marlon and Michael. In-laws, Imelda, Brian, Mark, Roger and Cherel. Brother Manuel and Lydia Carbonell and family. Thank you, Lord, for good health and protection, all blessings of good health, love, peace, and joy of the family, offered by Mrs. Edith Aquino and family. Thanksgiving offered to our Lord Jesus Christ and Mama Mary for all blessings received, offered by the Chosa family. Thanksgiving to our Lord Jesus Christ and Mother Mary, Senior San Roque, Saint Vincent Ferrer, and for all saints in heaven, for all graces and good health received, especially the gift of life. Petition for harmony, peace of mind, heart, and soul for the whole family, for the enlightenment of Earl, and for the change of heart and purification of Rizalina and kids, offered by Cañete and Abellanosa families. Thanksgiving in honor to the Holy Trinity, Holy Family of Jesus, Mary and Joseph, Saint Lucy, Santo Padre Pio, Saint Vincent Ferrer, Saint Roque, Saint Anthony de Padua, for the gift of family and friends, prosperity and good health in the family, conversion of Roy, and for the deliverance of Fidel and his family from the torment and snares of the devil, and for all blessings, guidance, and protection. Petition for continual prosperity, guidance, and protection through the most precious blood of Jesus for the entire family circle, relatives, and friends. Glorification or sanctification of Marites family, and for the healing of the family trees of Capillan, Bituon, Tilieren, Cibada, Navarro, and Orbeta families, offered by Krilan Juma and family. Thanksgiving Mass for Mama Mary, Senior Santo Niño, Lord Jesus Christ, sa mga grasya kadadlaw, grasya sa kinabuhi. Salamat sa mga pagsuroy sa mayong panglawas sa akong pamilya, sa pamilya ni Rhea ug Dondon Carillo. Petition granted for Tres Carillo, Adi, Bethany, and TJ Christian. For good renter, kayuhan sa tanang masakiton, Lord God, world peace, ilabi na kadtong mga nabiktima sa katalagman sa Bagyo Gubat, offered by Baby Balindez. Misa pasalamat sa Sagrada Familia, Mama Mary, Birhen sa Regla, San Antonio de Padua, Señor San Jose, Saint Therese, Inahan sa Kanunayang Panabang, offered by Marieta de la Calzada. Thanksgiving Mass offered to Señor San Roque, San Vicente Ferrer, Santa Cruz, Santa Lucia, Maria Magdalena, Santo Tomas de Villanueva, Corazon de Jesus, Señor Santo Niño, offered by Marieta de la Calzada and family. Thanksgiving Mass for all the blessings and graces received, offered by Munoz family. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat, offered by Rendon Cartosiano and family. Pasalamat sa God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, Saint Pancratius, nagpamisa, Jovelyn Cabarubias. Thanksgiving Mass to Señor Santo Niño, Sacred Heart of Jesus, Mama Mary, and Saint Joseph for all the blessings and graces received and good health, offered by the Calos family. For the souls of Marcelo Aquino Sr., Marcelo Aquino Jr., Lisa, Francisco, Francisca Carbonell, Juan Manuela, Victorina, Rosa, Tranquilino, Helen, Conching Nicasio, Glinda, Rosalina, Prestiliano, Filberta, Paz, Jose, Phil, Berting, Glinda, Rosalina, Concepcion, Nicasio, Pedring, Valentino, Patrocinio, Valentino,
Patrocinio Migalios, Lourdes, Jaime, Delfin, Victoria Aquino, Oscar Indad, Francisco Carbonel, Monsignor Constantino Jutay, Father Henrieto Visitacion, Monsignor Constantino Batoktoy, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Mrs. Edith Aquino and family. Souls of Federico, Remigio, Siperina, Rafael, Norberta, Isaias, Teofilo, Dania, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Raquel Lauchenko. Souls of Alan, Nicolas, Alejandra, Roberto, Viviana, Perfecta, Edelberto, Leo, Angelo, Sibia, Felipe, Erinia, Rodrigo, Mano, Mana, Enrique, Lisa Marie, Paulino, All Souls and All Forgotten Ones, offered by Cañete and Abellanosa family. Soul of Alan Abellanosa, offered by Angelina Abellanosa. Souls of Wilfredo, Macario, Victorina, Cosme, Samuel, Pastor Enyega, Felix, Vicente, Ricardo Salis, All Souls and All Forgotten Ones, offered by Marcy de Chosa and family. Souls of Francisca, Father Nilo, Father Restituto, Father Angelito, Monsignor Constantino, Father Henrieto, Liberato, Adoracion, Miguel Senior, Miguel Jr., Edgardo, Godilla, Milagros, Antonio, Elisa, Prima, Gaudencio, Lolita, Jubita, Domitelo, Irene, Zutica, Carmen, Jocelyn, Filipa, Caridad, Narciso, Senior, Iluminada, Dolores, Anisito, Aluna, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Krilan Joma and family. Souls of Fe, Nepomucena, Rufino, Edgar, Violeta, Edna, Nora, Apollo Joyce, Jimmy, Monica, Consuelo, Celestino, Andres, Jesus, Ananias, Climaco, Gandido, Calixto, Arsenio, Crisanta, Dominador Senior, Josefina, Eulogio Senior, Remedios, Jean, Irish, Maria Floresa, Loreto, Marcelina, Felix, Benigna, Baby Joy, Josefina, Consorcia, Jose Senior, Natividad, Manuela, Rustico, Gertrudis, Felisa, Braulio, Cristina, Eduardo, Oscar, Sosan, Alfredo, Leonor, Clarita, Armando, Ananias Senior, Angelisa, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Cabilian family. Souls of Tito, Teodoro, Eduardo, Elena, Valentin, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Restauro family. Souls of Pilo, Chaning, Adu, Duting, Iting, Daria, Fidela, Waning, Senso, Shana, Iris, Leonor, Nene, Dundun, Edie, Susing, Sipa, Roger, Iay, Dalin, Judeline, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Ben and Earl Abadiano. Souls of Federico, Remigio, Seferina, Rafael, Norberta, Isaias, Paula, Teofilo, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Raquel Auchenko. Soul of Rogelio, Villania, Ibiza, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Ibiza family. Souls of Adriano, Diosdada, Bungging, Edwin, Ponciana, Yolanda, Generosa, Imping, Fulgencio, Brigida, Simplicio, Karina, Junior, Pipi, Mauricio, Julieta, Neri, Marialina, Cora, Celso Jr., Simeona, Violeta, Meeting All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Baby Balindez. Souls of Alfredo, Milagros, Scarlett, Henry, Nicanora, Rosita, Julifort, Carmen, Cristita, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Marieta de la Calzada and family. Souls of Dolores, Francisco, Vicente, Jesus, Manuel, Pedro, Marianos, Christine, Asuncion, Magdaleno, Visitacion, Baby Angel, Eleuteria, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Leah de la Calzada. Soul of Georgie Ann Maturan, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Geraldina and Maturan family. Soul of Adelita Ahmad, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Roshin Ahmad. For the souls of Exoperio Leones on his death anniversary, offered by Luz Kadungog. Pamisa alang sa kalag ni Jocelyn Ancot, nagpamisa Beth Davis for the fast recovery of Condrado Marinay, offered by Mr. and Mrs. Marinay family. Pamisa sa kalag ni Leandro, Julieta, Afgan, Talimo, Kirsten, Conching, Lucas, Euphemia, Ponce, Pablo, Bartolome, Apolonio, Leandro Jr., Crisanto, Virgilio, Procopio Lito, Celso, Raquel, Jeronimo, ug sa mga kalag sa Purgatorio, nagpamisa de la Rosa family. Pamisa sa kalag ni Celestino Rindon Sr., agig paghandom sa iyang adlawng natawhan, offered by Rindon Cartusiano family.
Pamisa sa mga kalanglang Romeo, Hinaro, Lilita, Loreta, Nora, Marina, Fe, Donald, Amidelio, Maria Rogina, Danilo, Justina, Francisco, ug sa tanang mga kalag sa purgatorio, ug tanang hikalimtan nga mga kalag, nagpamisa, Jovelyn Cabarubias. For the souls of Father John, Clemente, Antonina, Jeronimo, Ellen, Julita, and Leandro, and all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by the Calos family. Kini nga misa atong ihalad alang sa katuyuan sa atong Santo Papa Papa Leo XIV, atong Arsobispo sa Sugbo, Most Reverend Alberto S. Oididi, Doctor of Sacred Theology, ug sa atong Kura Paroko, Reverend Father Fromencio Mahusay. Magampo kita tinambangan usab sa atong mga patron, San Roque ug San Vicente Ferrer, aron danol ngadto sa Dios ang atong mga kabalakaw panginahanglan, lakip ang mahangyo sa pagampo nga dadawat sa parokya. Palihok, mangluhod, pagampo sa dili pa ang santos nga misa. Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. O Isus ko, pinaagi sa puti uyamot nga kasing-kasing ni Maria Santissima, ihalad ko kanimo ang akong mga pagampo. Buhat ko, kalipay ug mga pag-antos nining adlaw, uban sa santos nga misa sa tibok kalibutan. Ihalad ko sila alang sa katuyuan sa imong mahal nga kasing-kasing, aron maluwas ang mga kalag o kabayaran ang mga sala. Ihalad ko sab sila alang sa katuyuan sa mga obispo, kaparian, ilabi na sa mga apostolado sa pag-ampo, nga magkahius sa unta ang tanang mga Kristiyanos sa tibok kalibutan. Amen. Pagampo alang sa proseso sa kanonisasyon ni Halangdong Teofilo Camomot. Makagagahom o kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, maong naghimo sa imong alagad, Halangdong Teofilo Camomot, sa paghalad siyang kinabuhi diya sa pag-alagad kanimo, isip pari ug obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo ug manggihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot ngang iyang hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panag-ingnan ug makita sa simbahan nga ngay siya ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasiringog nining imong alagad, mapausanon kaming nangaliupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga nasa malangit, pagdaygo ng imong ngalan, maabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua lawas sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. maingon sa sinugdan karon sa gihapon hangtod sa kangturan. Amen. Palihog manindog alang sa Regina Celli. Rainas sa langit, paglipay, Alleluia. Kay siya nga nihimo kang naamayon sa pagdala, Alleluia. Nabanhaw, sumala sa iyang giingon, Alleluia. Hallelujah. Iyampo mo kami sa Dios, Alleluia. Pagsadya o paglipay, Berhen Maria, Alleluia. Kay tinuod nga nabanhaw ang Ginoo, Alleluia. Magampo kita. O Dios, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot na nga muyo kami, nga tungod sa iyang inahan, ang Berhen Maria, makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan kahulog sa gihapon hangtod sa kangturan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manglingkod,
Maayong gabi pag-usab, mga igsoon ko ni Kristo, aniya kita karon sa tong ikawalong nga adlaw sa ato ang Nobena Misa. Pangandam alang sa kapistahan sa atong mga patron, San Roque, San Vicente Ferrer, ug ang pagkakaplag sa krus. Atong pilgrims nagikan sa World Apostolate of Fatima, Youth Apostolate of Fatima, Barangay Basak San Nicolas Council and Staff, Basak San Nicolas Senior Citizens, and Area 8 Chapels, Engineering, Bunturis, Kugun, Brotherhood, Lupa, and Pilyang Karobihan. Atong choir from World Apostolate of Fatima. Atong mas sponsor karong adlaw, Mrs. Lara May Gornes and family, Mr. and Mrs. Romeo Marinay, 2000 Hail Mary and Divine Mercy Group for Prayer, Basak Elementary School, Batch 74. Atong mas presider karon si Reverend Father Indensor Migalso OAR, Palihog, Manindog. Sa mga instrumento, ang kalipay kalisaya, uhulahaga, tugtugan na ang hinaan, ipalapit na ang trompeta, ang Ginoo sa buhay, pasalamatan ka, tugtugan na ang hinaan, ipalapit na ang trompeta, sana Ginoo sa iyong kaano, daigin ka ang Ginoo, siya tuburan sa kaano, sa pasalupag hibuga, wala siya makanihiya, daigin ka ang Ginoo, uban sa katawag niya ka, o hari sa mga hari sa tugan na ang hinaan, ipanat ang kagaya, ang Ginoo sa buhay, sa tugan na ang hinaan, ipalapit na ang trompeta, sana Ginoo sa iyong kaano, daigin ka ang Ginoo, ugis na ang kagabi, ang iyang mga binubuhay, pagkakilala, daigin ka ang Ginoo, tulad ni Maria ang Birhen, babae sa kampi, turing na sa langit, tutugan na ang hinaan, ipangat ang Ginoo sa buhay, pasalamatan ka, tutugan na ang hinaan, ipangat ang trompeta, sana Sa ngalan samahan, sana kog sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoo sa Kristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang paghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manawasag ka. Mga igsuon, maginulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisala ko sa Dios nga makagagawon sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nalapit ko dako iyamot, sa nahuna, sa pulong, sa buhat, sa o wala sa buhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala, busa na nabuyo ko kan sa Maria kaninang ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos,
ug kaninyo mga igsuon, para ninyo ako yapos sa Ginoo nga atong Dios. Kalenta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa tong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. O Diyos, magbubuhat sa tanang mga butang, may pakanaog ka sa balaod nga kinahanglang magbuhat kayo ang tao, itugot nga manluyon nga mahingpit unta namo, pinagi sa panag-ingnan o panglaban ni San Jose, ang mga buhat nga imong gisugo o madangat namo ang mga ganti nga imong gisaad. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhig hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Hinotlo, gikan sa basahon sa Genesis. Unya, mingon ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Siya maoy nagbuhat sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babay, sama sa iyang dagway. Ug gipanalanginan niya sila, miingon ang Dios, panganakam daghan aron malukop ang kalibutan sa inyong mga liwat ug sila'y magbuot niini. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya niingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananap ug sa kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon. Ug nahimo kini, nakita sa Dios nga maayo ang tanan nga iyang nabuhat ug nalipay gayud siya. Nilabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon. Ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaa niini sa ikapitong adlaw. Nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug nipahulay siya. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw ug gibalaan niya kini kay sa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat ug nipahulay siya. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, palampusang buhat sa mong mga kamot. Sa wala pa imugso ang kabukiran, ug ang yuta ug ang kalibutan wala pa anak. Sukat sa kahangturan hangtod sa kahangturan. Ikaw mauna ang among Diyos. Gipabalik mo ang tawo ngadto sa abog. Nagaingon ka, balik ko mga anak sa mga tawo.
Kayang sa kalibo katuig, diha sa imong atubangan, inguno kagahapon lamang. Karon kadto nga milabay na, o ingunog usa ka pagbantay sa gabi. Tudloi kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw. Aron makakabot kami ug kaalam sa kasing-kasing. Balik na o Ginoo kanus apa, kaluy ang imong mga sulugoon. Puna kami pagkabunta sa imong kaluoy. Aron mo singgit kami tungod sa kalipay ug kasadya sa tanan namong mga adlaw. Makita untang imong buhat sa imong mga sulokon, ug ang imong himaya sa imong mga anak. Ginoo, palampu sa buhat sa mga kamot. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo.
Unya mipauli si Jesus sa lungsod sa iyang gipuy-an, nagtudlo siya didto sa ilang sinagoga o natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining kinaadmana, nangutana sila. O unsa may ikasulti nato bahin sa iyang mga milagro, dili ba siya man ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuon sila Santiago, si Jose, si Simon ug si Judas? Dili ba aniya man magpuyo dinhi ang tanan niyang mga igsuong babayi? Diin man niya kuhaa kining tanan. Itugo tungod niining gisalikway nila siya. Ug miingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin gawas sa lungsod nga iyang gipuy-an o sa iyang kaugalingong panimalay. Busa wala siya mohimog daghang milagro didto kay wala man sila'y pagtuo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong gabi kanyong tanan. Duha na lang kagabi nga tulog, unsa na ang sunod? Fiesta na. And today, nagkatigom kita dinhi diha sa kalipay o pagpasalamat to celebrate the feast of our beloved Holy Cross Parish. This is not just a celebration of place, but of people, a community na gitawag diha sa pagpangalagad o pagsimba, formed and sent by God, a community that journeys together as a church fully alive. Muna yung tema, di ba? So, in the gospel, my dear friends, nadungog nato that ang Ginoo nibalik sa iyahang hometown kung asa siya nagdako. And the people, no, dito di ay nagtudlo siya sa mga katawhan nga adunay kaalam and even performs mighty deeds, and yet gisalikway siya sa iyang mga kababayan. The people nga nakailan niya adunay struggle to believe in him. O gani nangutana sila, where did this man get such wisdom and mighty deeds? Di ba siya man ang anak sa panday? Because they were so familiar with him, they failed to recognize who is, kung kinsa ang tinuod nga Ginoo. And so in the gospel, tells us something very striking. Nga naman, tungod kay it mentioned that he did not work any mighty deeds dito sa Jerusalem tungod silang walay pagtuo. This invites us a perfect o lalong nga kanang pagtulunan o lalong nga kahulugan nganong wala man siya makahimo og milagro og mga nindot nga butang. Sometimes we are like the people of Nazareth. We can become too familiar with each other and aduna na kitay, of course, wala man gyud perfect sa tong kinabuhi, na man gyud tayo sayop, makasala man gyud ta. Pero kung butangan na nato og bias, kung butangan na nato og prejudice, then kanato ang pagka-familiar, masama ta sa katawhan sa Nazareth in our gospel today, nga wala mo dawat sa Ginoo. Kanabitong na principle na to nga first impression
lasts. Mura bitaw gi-compartmentalize na nato ang tawo nga dili na mausap. Kung naungawat siya sa gamay, katong gamay pa siya, does not follow nga kawatan sa inig kadako. Because people change. Mausab, adunay improvement. Pero ang atong pagbago, no, pag atong change for the better, not for the worse. Lain man ato kay baliktad man, dili naman ta for the change for the better, change for the worse. Sa una, magsige pa ka og paminaw sa mga tabian, karon chismosa na ka. Sa una, manguha ka gagmay, karon tulisan na ka. Change for the worse na noon ta, dapat for the better. Kay mauman ka na ang hagit sa tong kinabuhi nga maglawig kita nga maayo. Muna nga with Jesus, diya sa tong pagtuo, even our parish life, we attend Mass, we join activities, nakadungog kita sa pulong sa Ginoo almost every day. But do we still see the eyes of faith? Nakita ba nato ang mata diya sa tong pagtuo? Do we expect God to act powerfully diya sa tuang kaliwala, sa tuang kinabuhi? Nakita ba nato ni? Kung wala pa nato nakita, maybe we are journeying towards the worst scenario of our life. Tungod kay hangtod karon sige gyapon tag simba, sige tag ampo, sige tag rosaryo kada gabi, pero bati magyapon batasan. Wa magyapon silingan. Nagsigi magyapon og away-away. Wa pa magyapon magtingganay. O gani kada buntag magsigi pagyaw-yaw. How can we change this life for a better? A church fully alive is not just active. It is alive in faith, alive in trust, alive in openness to God's grace. Our theme reminds us, journeying together. No? Nagpanaw, sa pagbisaya ni, nagpanaw kitang, uban kitang nagpanaw. No? This means we are not meant to walk alone. Kitang tanan, journeying together, dungan tang magpanaw. Faith is not a private project. It is shared pilgrimage. In a parish like Holy Cross, dinhi sa inyong parokya, journeying together means we carry one another's burdens. We celebrate one another's joy. We grow together in faith, not in isolation. We forgive, we support, and uplift each other. Dili mag-away, dili maglalisay, di magpataasay garbo. Dini sa inyong parokya, nabay nag-away-away diri? Nabay magtingganay? Kung wala, makaingon kong sana all perfect. But I know that is very normal. Bisag asa ka nga parokya, naagid na. Dili gina mawala. Pero kung maghisgot na ganito, journeying together, maningkamot ang matag usa nga mag-uliay sa maayo nga kabubuton. Because we are journeying together, unya mag-away-away sa itong journey. Kinahanglan nga magsinabtanay yun ta. Magpaubos yun ta. Mangayig yung tagpasaylo. Muhatag yung tagpasaylo. Because we are journeying together. Kung saan na to pag together, kung dili ta makasinabot, muna nga, dili na to ma-perfect ato ang organizations, pero importante na naningkamot ta that we reconcile each other. Mag-ulit ta sa maayo nga kabubuton. But more importantly, we journey together towards the cross.
the sign of our salvation, ang simbolo sa tuang kaluwasan. The cross is not just our name. It is our identity. The cross teaches us love that sacrifice, hope that endures suffering, faith that trusts even in darkness. Mao kana ang atoang padulngan nga kaluwasan. Mo nitong hinagiban sa pagpanaw nato isip simbahan paingon sa tuang kaluwasan. To be a church fully alive under the sign of the Holy Cross, both pasabot ini that we are willing to love even when it is difficult. We are willing to love even to those people na nagpasakit nato, even those people who betrayed us, willing to serve even when it cost us, and willing to believe even we do not fully understand. My dear friends, kung tinuod ta nga gusto mahimong Holy Cross Parish to be a church fully alive, then we must avoid the mistaken of Nazareth. Katong nanay mga bias, nanay mga prejudice, muna nga Jesus was not able to perform miracles and even beautiful deeds to these people. Nga naman, because of the bias, because of the prejudice, gisalikway nila ang Ginoo. Kinsa man anak kami sa panday, anak kami ni Maria, gani ang maigsuon kay laman ti ini. And that's the reason why wala nagpasabot nga dili gusto sa Ginoo nga maghimo siya milagro, kundili siya mismo gisalikway. Muna makaigsuonan ko ni Kristo, let us not rejoice Jesus to something ordinary. Let us not allow routine to weaken our faith. Kaya usahay God, kanang balik-balik atong activities, unya kanang dili makasinabot, usahay maluya ta. No? Pero natural lang ni, laban lang. Ayaw mong surrender, padayon lang. Let us not become blind of God's presence among us. Hinaut unta nga makita nato si Kristo sa matag usa kanato nga nagpanaw paingon sa tuang kaluwasan. Instead, let us recognize Jesus in the Eucharist. Let us see Him in the poor, suffering, and the forgotten. Let us see Jesus to each other. Sa inyong makauban, muni ang hagit kanato. Let us encounter Jesus in one another. Because when faith is alive, miracles happens. Not always dramatic ones, but real ones. Hearts are healed. Relationships are restored. Importante kayo na kanang mga relasyon nga magkauliay sa maayo nga kabubuton. And also, communities are transformed. Ato ang komunidad mausab, change for the better, not for the worse. Makaigsunan ko ni Kristo, as we continue our celebration, this holy sacrifice of the Mass, sa ika-8 gabi sa tuang Novena Mass, let us journey together, not perfect, but faithfully. And may the Holy Cross always remind us that even in suffering, there is victory waiting for us. Even in sacrifice, there is life. And in Christ, we are truly a church fully alive, because Christ is always with us. Amen. Palihog manindog. Mag-ampo kita karon sa Dios
nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga tungod niini iyang nang hinapin nga grasya pinaagi sa pagama ni San Vicente Ferrer ug San Roque, busa moingon kita, Ginoo kaloy kami. Ginoo kaluoy kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo ug mga kaparian, nga magmatinudanon sila sa pagpangalagad sa kanon, nga gitugyan sa ilang kamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Alang sa katawhan sa matag nasod ug pinulungan, nga makakaplag na sa kagawasan ug kalinaw, pinaagi sa usa ka Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Alang sa tanan nga nagkinahanglan o kaluoy o pasaylo sa Dios, nga pinaagi sa pagpangama sa atong mga patron, ipadagayday unta sa labanhang Kristo, ang iyang naghingapin nga gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Alang kanatong tanan, nga sa kanunay magbaton kita og lig-on nga pagtuo ug kusog sa pagkahimong saksi sa pagkabanhaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, halangdong Teofilo Kamumot, obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Alang sa atong mga sponsors, niining May Fiesta 2026, nga mahatagan sila sa Ginoo og mga grasya ug maayong panglawas, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Alang sa atong mga igsuon nga mihalin na, nga makadawat na unta sila sa ganti sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. O Ginoo, dunggang ang mga pag-ampo ug lig-unang among pagtuo, sa kanunay magmalipayon kami na magsangyaw sa imong pagkabanhaw, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog mga lingkod, akong gihawa atong pilgrim, World Apostolate of Fatima, Youth Apostolate of Fatima, Barangay Basak, San Nicolas, Council and Staff, Basak, San Nicolas Senior Citizens, Area Chapels, Engineering, Bunturis, Kugon, Brotherhood, Lupa ug Bila Kalubihan, kuyog sa atong mass sponsor, Mrs. Lara May Gornes and family, Mr. and Mrs. Romeo Marinay, 2000 Hail Mary and Divine Mercy Group for Prayer, and Basak Elementary School, Batch 74 sa atong offertory.
mga igsuon, pagampo kamor na kong sakripisyo dawat na sa Diyos nga makagahom. Aman makagahom sa tanan. Kuwato nita sa ginong sa kapisyo dikan sa inyong mga kamang alang sa pagkaig lumaya sa ngalan alang sa ato kapusnan sa tibok niyang isang Diyos na sa O Diyos, tinubdan sa tanang kaluoy, sudto nga kining among magasa, nga among gihalad sa imong kahalangdon, agig paghandom kang San Jose, itugot nga maluluyon aron ang mga gasa nga hinalad, mahimong panalipod sa tanan, nga nag-ampo kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga man, Diyos nga tunhay. Santos nga man, Diyos nga tunay, mga gahom sa tanan, angay matarong gayud. Magpasalamat kami kanimo kanina yung sa tanang dapit. O nga kami pinaagi sa angay mapagdayig, magahimaya, magapasidungog, o magsaulog kanimo sa piyesta ni San Jose. Kaya siya ang tao nga matarong, nga gihatag mo nga bana sa berhen kainahan sa Diyos. Siya ang alagad, nga na maunungon o maunaon nga gibutang mo sa mga pangulo sa imong panimalay aron sa iyang pagkaamaha ang ama-ama magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Kristo among Ginoo nga gipanangton sa gahom sa Espiritu Santo ug busa uban sa mga anghel uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma. Duyog kami sa mga anghel aron sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa among himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdayeg. Santos nga ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa. Aron may mo kinilang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, may kuha siya og pan. May pasalamat kanimo. May pikas ug mihatag nini nga tos siya matinud-an ug miingon. Dawata kini niyo nga tanan ug kana kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang pangyapon, ikuha siya sa kalis. Ipasalamat kami pag-usag.
Nangatag din ito siya na tinunan o miingon. Dawata kini og Panginoon kami tananggikan niini, kay kininong kanis sa akong dugo. Sa bagtunhay nga kasabutan, ang dugo ngayon lang kaniyog alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala na pasaylo. Buhata kini, aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayan at pagkabanal sa Kristo, nagalat kami kanumamahan, ning paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kayo mo kami gisip, ngayag na matubang ug malagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ng Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi ginong imong simbahan sa tibok kalibutan, himuha nga mahigpit kami diha sa gugma o Baneleo among Papa, ni Alberto mong Bispo o sa tanang mga pari. Hinamdumi sa bang maigsuon nga nangamatay, malauman nga nabanhaw sila, labi na katong wala na kayo naghandom kadila. O ang tanan nga matay diya sa imong kaluoy, dadas na tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kami tanan, himuha kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inan nga ulay sa Diyos, uban ni San Jose ang bana, ban sa mga apostoles, o sa mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuwigan, uban kanila mo ikaw madaygon nga mo ikaw himayaon, pinagi sa Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya biya kaniya, giyata kada kanimong makagagahong nga mahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumulog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong itudlo kanato sa atong manunubos.
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atay kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa sala. Pag muli sa kasamok sa nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik sa Kristo among manunobos. Ginoong Kristo naging ka sa mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuto na tayo kami sa imong kalinaw kayo sa ikaw nga bighari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manasin ka. Karon ipakita nato atong panaginig sa unay. Mga igsuon, kining mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan ang gidapit alam sa panghapon sa Ginoo. Ginoo, dili Ikaw ang may napalawat kalimo. panipumulong lamang mamaayo ako. May nabada ko na sabihin mo ito na ba?
presence of our God. As we gather here in Christ, feel the Spirit breathe upon us. The breath of life is and divine. We have come to break the bread. We have come to share our loss. Let us bring this fruit to the table. The love of God was set Behold the body of Christ, Jesus the Savior and Lord. Rejoice, O people of God. We are the body of Christ. When we gather in our homes, through our prayers and our needs, we are fed and nourished together. Our families broken and blessed in the household of the Lord. We come to share the meal. We are fed the words of our Savior. Our families strengthened and our body is Behold the body of Christ, Jesus our Savior and Lord. Rejoice, O people of God. We are the body of Christ. Still the meal and we rest and share all communion in the life of Christ. One bread, one blessing, one God, make us one body. The presence of our God, presence of our God. By the justice that is shown, we will build a kingdom together. The love of Christ given to Jesus, our Savior and Lord. Rejoice, O people of God. We are the body of Mag-ampo kita.
Kami mga busog sa langit ng pagkaon, mga muyo kanimo, aron pinaagi sa pag-ingan ni San Jose, makabutunta namo kanunay. Ang bunga sa kalinaw nga tunhay, kini sa pagpadayag sa among kinabuhi sa mga kamatuoran sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mga lingkod, alang sa mga pahabalo, pahinumdumog pasalamat. Ugma, Mayo 2 sa atong rosaryo pag-asaulugon sa alas 5 sa hapon o isunod ang ato ang Nobina Misa sa alas 6 sa gabi, agi pagpangandam sa atong kapistahan sa atong mga patron, San Roque, San Vicente Ferrer o ang pagkakaplag ka sa krus. Unig human gayud sa Nobina Misa ugma, musunod ang ato ang prosesyon. Ang in charge sa mga karusa, Santa Cruz, ang Parish Caritas, San Roque, ang Dakay Family, San Vicente Ferrer, Honorable Buit Nacorda and Family. Sa Mayo 3 ng ato ang kapistahan ug ang ato ang Pontifical Mass pag-asaulugon sa alas 9:30 sa buntag. Ug ang mo-preside nini atong talahurong Arsobispo sa Sugbo, Most Reverend Alberto S. OIDP. Sa Mayo 16, Sabado, sa alauna hangtod sa alas 4:30 sa hapon ang ato ang General Assembly. Gihawag ang tanang officers from President down to Westi sa tanang mga chapels, mandated organizations and ministries, area coordinators o TTC Exicom sa pagtambong. Ugma, mao na ato ang ikasiyam nga adlaw sa atong Nobina Misa, ato ang pilgrims nagikan sa Parish Caritas, Extraordinary Ministers of Holy Communion, Obos Poso Don Rosarians, Rago Lamber and Area 9 Chapels, Ubos Puso, Panagsama, Bamboo Grove, Sangi, Bagong Katilingban and Living Water. Atong choir, Holy Cross Parish Youth Choir. Atong mass sponsor ugma, Mr. and Mrs. Romelo Patigi and family, and Extraordinary Ministers of Holy Communion. Atong mass presider, si Reverend Father Ronmart Reysan R.R. Cabarce. Hinihingdahina atong pasalamatan atong mga kaigsuonan nga mihatag sa ilang oras, katakos, bahandi o pagsalig aron magmalampuson ang atong ikawalo nga adlaw nga Nobina Misa. Special thanks to Honorable Jun Tumulak and Barangay Basak Pardo BPSO Beaver, Mr. and Mrs. Benjamin Ordanesa, Ordanesa Printing Services, Engineer Defray Daclan and Carl's Catering, sa atong altar decoration sponsor, Engineer and Mrs. Nilo Ibis and family, Mr. and Mrs. Ramon Villa Flores, and Area 3 Community Chapels. Sa atong pilgrims karon ang World Apostolate of Fatima, Youth Apostolate of Fatima, Barangay Basak Council, Barangay Basak San Nicolas Council and Staff, Basak San Nicolas Senior Citizens and Area 8 Chapels, Engineering, Puntores, Kogun Brotherhood, Lupa ug Bilya Kalubihan. Sa atong mga mas sponsors karong gabi una, Mrs. Lara May Gornes and family, Mr. and Mrs. Romeo Marinay, 2000 Hail Mary and Divine Mercy Group for Prayer, Basak Elementary School Batch 1974. Sa atong liturgical servers, ang atong choir, ang World Apostolate of Fatima, sa atong lectors and cantor of the Psalms, sa atong mga gift bearers and usherettes, sa atong Liturgical Arts and Environment Ministry, Digital Communications Ministry, Ministry of Altar Servers, Extra Ministers of Holy Communion. O kaninyong tanan nga mitambong sa atong ikawalong adlaw nga Misa Nobina, sa wala dinhi o dili makaanhi, daghan kayong salamat. Taga natong masipang pakpak pasalamat. Ato sang pasalamatan ang ato ang Mass Presider nga nagpahinumdom sa atong tema nga Journeying Together in the Light of the Holy Cross, empowered by the witness of Saints Rock and Vincent Ferrer towards a church fully alive. So journey together, we carry one another's burden. We celebrate one another's joy. We grow together in faith. We forgive, we support, and uplift each other. So maningkamot ang matag-usa nga mag-uliay sa mayong kabubuton, magsinabtanay, magpaubos, muhatag og pasaylo. Towards the cross, the sign of our salvation. Ang cross ang atong identity. It teaches us love that sacrifice, hope that endures suffering, and faith that trusts even in darkness. As a church fully alive, under the sign of the Holy Cross, we are willing to love, even if it is difficult. Even to the people nga nagpasakit nato, people who betrayed us.
We are willing to serve even when it costs us, willing to believe even if we fully not understand. So let us not reduce Jesus to something ordinary. Let us not allow routine to weaken our faith. Let us not become blind in God's presence among us. Let us recognize Jesus in the Eucharist. Let us see Him in the poor, suffering, and forgotten. Let us see Jesus in each other. When faith is alive, miracle happens. Not always dramatic, but real ones. Hearts are healed, relationships are restored, communities are transformed for the better. Sa katapusan, let us journey together, not perfect, but faithfully. And may the Holy Cross always reminds us, even in suffering, there is victory. Even in sacrifice, there is life. And in Christ, we are truly a church fully alive because Christ is always with us. Ang ato ang Mass Presider, siya ang Parochial Vicar sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Mount Carmel, Olympia, Cebu, Reverend Father Invinsor Dongski Migalso OER. Taga natong masipang pakpak pasalamat. Palihog manindog, nining bahina atong pasalamat pahinungdan ang ato ang mga patron. Niya pahinomdom sa ato ang mga mass sponsor, pilgrims o sa ato ang liturgical servers. After sa katapusang panalangin, adun na pa tayo documentation. So masinggitang sa makusog, Viva Señor San Roque! Viva Señor San Vicente! Salve Santa Cruz! Ang Ginoo manaakan ninyo. Huwag manalangin kami ang Diyos nga makagagawam sa tanan, ang Amahan, ug Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng santos nga misa, dadang kalinaw gugma ni Kristo. Siguro may gamot o salisan pero sa loki sa katao kamusulungo uli ko ng among papo kami itampo sa mahirap ang Ginoo atong daig mga grasya sa ating patron, madasiguro tayo'y gamon. San Vicente o San Roque, mabuliguro manlalaban. Sa kasakit o kalipay, pag-umigala sa kahangula. Ang Ginoo ating kaigot, mga grasya